Kumusta mga higala? Dia init kay diri sa gawas. So naa na sab ko'y topiko nga akong isulti karon bahin sa sakit sa ngipon. Kani bitong magsakit atong ngipon, dili gyud ta makakatawa og pakatawon ta. Maglisod ta katawa kay ngul-ngul ato pagani ng datugan diri og unlan, no? Tungod kay dili magwanta ang kasakit nya napa jud sa ka panahon nga grabing hubaga diri sa ako ang bag-ang. Unya napa jud koy lakaw importante. Manan-aw ang mga tawo sa kuha kay nga nung hubag lagi diri. Ako lang agwantahon akong kaulaw, magduko na lang ko kay uwaw kaayo nga hubag ang ngipon. So mao na siya ang mahitabo kay talawan kay ta, no, muadto sa dentist or hadlukan kayo ta og dentist. So mao na ko tungod sa akong katalawan muadto og dentist or wala sa lagi kwarta iadto og dentist, mao na magsakit-sakit ang atong ngipon. Ang akong gibuhat kay kanang magbutang ko og panyawan sa akong mata. Unya ang kapait mo ari diri sa akong baba, ako lang agwantahon. Murag usa duha lang ka adlaw pero mobalik ra ang sakit sa ngipon. So akong ibuhat asin, no, tubig nga init-init, butangan ako og asin, moy akong ginagargle. Hapdos kayo pero giagwanta nako. Og pagkasunod adlaw di naman mo sakit. Katulang nga time nga sakit kay imong ngipon nya imong gigargulan atong tubig nga may asin. Pag magsige na wala na. So sunod na akong gibuhat is mag-toothbrush na ko og asin, no. Ang akong toothpaste nga gigamit asin. Mo na akong gamiton. Og naapoy doktor nga nag-advise nga ang pag-toothbrush buntag udto hapon. Kung dili ka maka-toothbrush sa buntag ug udto, siguruha gyud ang pag-toothbrush sa gabi. Kay kung gabi kuno ug dili ka mag-toothbrush, wala naman daw laway o saliva nga makaproteksyon sa atong ngipon. So ang pinaka-importante nga pag-toothbrush ang gabi. Bahalag malimtan ang udto ug buntag. Basta ang gabi maka-toothbrush jud ka. So ako tong gituman ang sulti sa dentist, magabi ako mag-toothbrush. Unya usahay asin ra ang akong toothpaste o usahay kanang mga adunay mga kanabang fluoride, no, kanang naa daw fluoride nga toothpaste ang gamiton. So maura to akong gituman ug kaluoy sa Ginoo wala naman nagbalik ang sakit sa akong ngipon. So likayan lang nato ang pagkaon sa mga tamis, sama sa mga cakes, candies, ice cream, ug labaw na ang soft drinks. Mao di ay ning soft drinks nga makadunot sa atong ngipon. Pero kinahanglan nga mag-inom ka og tubig. Human nimo og inom sa soft drinks, kaon sa mga tamis. Likayan jud nato ang pagkaon sa mga tamis, pero kung mukaon jud ta, muinom dayon ta og tubig. Mag-toothbrush jud ta, ang importante maka-toothbrush sa gabi jud, no. Kung mogamit sa tag floss, mooy ipanghingi nato floss. Og kung dili ka moinom og tubig, magka-tonsillitis sab ka. So human nato kaon sa tamis, inom tubig kay aron dili magka-tonsillitis. So mao na akong tambag, no, inom jud og tubig, tagahuman kaon sa tamis or mag-toothbrush jud mo tagahuman kaon sa tamis, labi na kung minom sa soft drinks kay kusog ka na makadunot sa ngipon ug ang panigarilyo, no. Og salamat sa inyong pagpanimati. Salamat.